Karong adlaw mo ang unang anibersaryo sa tabong nga landslide sa Dakbayan sa Naga nga mikalas og daghang kinabuhi. Ang syudad mihalad og Santos nga misa alang sa mga nabiktima sa maong makalilisang nga trahedya. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, emotional gihapon ang pamilya sa mga nakalas na hitabong landslide sa Dakbayan sa Naga, muusa ka tuig na ang nakalabay. Usa ka tuig na ang nakalabay apan maglisod gihapon og dawat si Linda Capoy, 67 anyos, sa pagkamatay sa iyang 5 ka mga apo ug iyang ig-agaw. Presko pa sa iyang hunahuna ang pagkamatay sa iyang mga apo nga diha nagdako kaniya apan kalit lang nahanaw gumikan sa nahitabong landslide sa barangay Sindulan. Gani ang mga hulagway nila ni Bianca, Michael, Teresa, Christopher John ug Lauren ug ig-agaw nga si Lorena anaa sa ilang panimay aron kanunay nila nga mahandom. Sakit pa ba kayo pisag kanang 1 year na sila. Kay makongos ko mga apo ba nga mayag pa unta kay sila kugma. Nya kon lang kalit lang na kon sa trahedya pero ako na lang bawi ako no nga daghan mi ba daghan na sakit juga ayo. Kaganihang buntag sa Dakbayan sa Naga, usa ka Santos nga misa ang gipahigayon sa lobby sa City Hall alang sa 76 ka mga namatay ug 6 ka mga nagpabiling missing. Gidua usab nila ang lubnganan sa mga biktima sa landslide aron mudagkot og mga kandila ug muhalad og mga pag-ampo ug mga buwak. Samtang si Governor Gwen Garcia mitunol og 3 milyones pesos sa Dakbayan sa Naga. Matud ni Acting Mayor Christine Vanessa Chong nga alang kini sa site development sa housing project sa Dakbayan alang sa mga biktima sa landslide. I felt that it was the duty of the province na papunan gyud tabang ang Naga. And we will continue to help. 3 million will be used sa drainage dito sa relocation sa Tinaan, katong 50 units nga gitukod sa syudad. So, more siya on site development. Yeah. Portion ra siya no kay medyo dako-dako man tag kinahanglan. Yes, Bob, laing Santos nga misa ang gipahigayon alas 4 karong hapon sa Ground Zero. Matod ni Acting Mayor Christine Chong, Bob, nga padayon ang hazard reduction sa dapit na hitabuan. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.